Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Murang magkikumot ang akong dughan nga nagtanaw niya. Huwag ka na siya makapantay nga. Niyara ko sa gilid. Na-focus ang iyang pananao sa hardin. Murang magkita o Ginoo. Nagpahiyom siya. Pero naghilak at the same time. Kaluin niyang tanahon. Mura kong naglantaw og diwata nga naglantaw siyang hardin. Nga nagkuba. Mao nga iyang gipatuan og luha. Kaluoy niya. Tempa. Ganong maluoy mo ko? Dili ko ang maluoy. Dili siya ang kaluyan. Siya rin nag-ingon. Ganahan siya pasakitan. So bahala siya. Pasagdan ako siya. Pasagdan ako siya na masakitan uban sa kong amahan. Kaya mauman na iya gusto. Usapa na. Di ko maluoy ni mo. Di ko maluoy ni mo. Ito na ko. Musakyan ako sa kumotor. Oh, shit. Di ada si Daddy. Biskot ba yan eh? Kiahak na. Kinigit si Danila ang nakaingon nga naabtan ni noon kong Daddy. Pahamak kinibayan na da. So man ako nagpagsibat ron. Galit si Bayo. Uy! Oh, sinang Noni? Nang Noni! Nang! Kadutan lang! Sinya siya sang gwardya nga dili abin ang gate. Musibat sa ko! Musibat naman katong ako nabati. Uy, dato ana ay, may karatil nagdagan pa ingon sa luyo nga bahin. Alam, mag-ninja na sa turida. Ay, ingon yun na siya anak kung musibat na siya kamahan. Ay, nga no dito, tuod nga sa'yo man ni si Sir nga na uli. Ay, maayong hapon, Sir. May kauban man day ka, Sir. Si Oliver. Dali na, kumpadre. Manood na kita. Salamat, kumpadre. Iya, dali na. Noni. Sir? Umani mo matawag si Oliver sa iyang lawag. Ang dami miyong merienda. Ha? Let's go, kumpadre. Hala, patay na. Hindaan pagid lagi ko. Atong si Bata lagi. Patilan, paitag ni Bata. Uy, naako na si kasabaan ni Sir ba? Ay! Hala, may hunong sa paglakaw ang batanong babae nga. Gikauban nila ni Sir Jaime ka kanina. Mihangat siya sa taas o... Ako, ma'am? Ikaw ako dito, dili ba? Ay, basinuglain day, ma'am. Nagpagkatawa ka? Well, it's not funny. Ha? Ay, wala, mamoy. Whatever. May isugo ka, ma'am. Kesa ka na babae nga nasa biranda. Ay, kakaiga ng gwapa nga babae nga puti kayo, nindot kayo og lawas. Gisugo ba ta ka nga i-describe siya? Nangutana ra ko kung si kinsa siya. Si Ma'am Daniela na, ma'am. Kinsa siya? Si Ma'am Daniela lagi, ma'am. Kinsa gani siya? Stupid. Ala, parehas na magudtong pangutan na hagod, ma'am. Mao nga parehas ra sa bang ako agtubag. Buot na ko ipasabot nga kinsa siya. Unsa siya dinhi? Duha lang sila nga magsuon si Oliver sa akong hibawan.
si Oliver ug ang igsuon niyang doktor. Wa ko ma-inform nga may igsuon silang babay. Ay, dili maguna sila isuon ko bang guday. Pagkasuunon man na siya ni Sir Jaime. What? Ay, wala. Usa kibatan-ong babay ang pangasawunon ni Tito Jaime? My gosh! My gosh, good ma'am. My gosh, good doing. Layo kayo sila o gintang, ma'am. My gosh, good. Nangayo ko si mong opinion? Wala. Then don't talk to me kung dili ka pangutanon. Kamaltita ba nitong babayana? Hala, iyang gitutukan si Ma'am Dani nga nasa may piranda. Mura manig wala sa iyang kugulingon si Ma'am Dani. Uy, mura man lang gani og wala makabantay nga may nangabot. Hoy! Ay, ma'am? I said I don't like her. Ha? I don't like her face. Uy, wala no. Muribog at magilukdog ito babayana. Yung pa niya, I don't like her face ko no. Hala kagwapa ni Ma'am Dani, Mura magani kong nagalanta og anghel nga ni ako sa ubas. Unya siya naa sa taas. Nagputi pa gid siya sinina nga taas kayo kutob sa ihag TL. Kung gabi karon na, maalaan gid siyang engkanto sa kaputi og siyang kagwapa. Hala patay na. Gisugo man di ko ni Sir Jaime nga ipaato si Sir Oliver sa iyang kwarto. Aron pa'y baon nga niya na sila sa iyahang bisita. Napatay na jugoy ni. Unsaon naman daw na ako ini? Nga wala naman si Sir Oliver. Misibat naman. Ay, murag yun kung naputuan ni ay. Nabahala na. Ato na ko si Sir sa sala. Dalas nga nakaanhi ko kung buhay pa si kumare. O wag ya po inausap bisan gamay. The place is well maintained. Thank you, compadre. Iha, Angela? How do you like the place? Okay lang. I may like the place, but may dili ko ganahan din hi. Iha. May dili ka ganahan. Si Kinsa. Ang katabang ba kay ato na yung si Santihon? No. Dili ko ganahan sa imong pangasawunon, Tito Jaime. Unsa? Oh, iha. Oh. Iha. Wa ka palang makailan ni Dani. Inungdan nga nakaingon ka nga dili ka ganahan niya. Buta ka siguro ko nga once magkailan na kamong duha, magkasinabot yun kamo. No thanks. Dili ko interesado niya, Tito. Angela, unsa ba? Fine. I'm keeping my mouth shut na. I will just sit right there. Kumpadre, ikaw na bahala mo pasensya sa akong anak, ha? Gisultihan ta na kandaan. Sobra ka spoiled ka ng bata. Oh, it's okay, compadre. Nakasabot ko. Ingon usab niya na kagahi og akong anak nga si Oliver. Sir? Noni. Ay naman si Oliver, ha? Napaibaw na ba nimo siya nga miabot nami? Kano wa pa man siya manaog? Sir? Lakaw na sa kusina. Tawagon ka lang nako kung may isugo ko. At din lang midinig juice. Sir? Usa ba? Kung may isulti ka, unya lang kina. Kay may bisita pa ko. Sure ka, sir, nga unya na lamang? Leave us here. Sure ka, sir? Ha? Noni! Sige, sir. Sige, sir. Unya pa man ka na ako isulti, sir. Sige, sir. Sa kusina una ako. Compadre, pasensya na kayo, compadre, ha? Medyo mitaas ang akong tingog. Let's just wait for a while, ha? Nagkasiguro ko nga di anak ito karon si Oliver. Nagpagwapo pa tingaling mayo. Way problema, kumpadre.
Idiyohag juice, sir. Ibutan na nako din sa may lamisita. Noni, Sir, may isugo ka pa? ay na ba si Oliver? Ganun wa pa siya manaog. O sayang gibuhat, kanadugay man siya agmayo. Wala, sir. War siya gibuhat, unya. Animal gining tawhana. Wa maikog may ginagpaabot rin eh. Kadiyot lang, kompadre, ha? Ako na mo apas niya sa iyang lawag. Sir. Balik na sa kusina, ano ni? No. Balik na! Hala. Wala na yung ko'y salain eh ba? Nga no bitaw, dili ko pati wajan usulti. Oliver! Oliver, gawas niya si mong kwarto. Oliver! Ay. Usabay. Oh. Oliver? Wa siya din siyang lawak. No. Oliver! Hain ka! Oliver! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!